Ako rasarehan ang kabay relasyon? Okay lang. Na ika-relasyon? Wala pod. Past relationship? Naa. Pila ka ba? Usa. Pwede rasarehan nga nung nagbulag anong imong ex? 6 years me. Dayon na siya layo ron. Nas Germany. My God. Tungod sa pagka-LDR mo nagbulag or nailang reason? Maybe LDR or maybe na siya lain. Aw. Sa dili definite ang reason? Ano sa pinaka-reason gyud? Distance. Kinsa may nakipagbulag ikaw? Mutual siya, pero more on siya. Murag ni kalit lang man og kabugnaw gud ang relationship sa iya ha. Asa mo nakita di ay ana before? In person mo nakita or online ra na siya? In person. Oh, before ka nang 6 years ago. Ngano mang napunta siya sa Germany? Or taga dito siya? Native dito? Actually, he's half German. So, niyato siya dito for work and he's looking for something sa iyang kinabuhi lang. Figure out niya kung sa iyang ganahan buhaton sa iyang kinabuhi. So, yeah. Pero wala ka naka-ask ganung wala ka na-appeal sa plano? Okay, 6 years, limon ka 6 years. Actually, before me nagbulag, I was part of the plan. Eh, why, what happened? Ganung murag ni kalitrag nawala ka sa plano? Mo nang question nga, wala niya natubag. Mo nang question nga, I keep on asking until now. Sakit siya bitaw, pero naano gud dagay mga butang dili na kinahanglang tubagon kay the silence means mo na ang answer. Feeling nako napa yung rugs ko ano, na something pa or wala ka nagpangita karon or walay nagparamdam sa imong karon? Na may mga gaparamdam pero I'm not Wala ready. pa ka ni-entertain? Not ready. Makaingon ba ka nga dili pa ka healed, totally healed? Of course, 6 years. Tapos mag-uhay lang mga or around 3 months pa lang migabulag. 3 months ago. Pero wala ka pug gahuna-huna nga murag na there's a chance or possibility nga magbalik? Wala na. Okay, for good nang gusto siya dito? For good naman daw siya. Sakit na? Sakit yung 6 years, limon ka? Pwede ka makahatag mensahe niya? Amping lang, kanunay, if maabot man ang time nga ganahan pa ka mabalik, charot lang! Open ka? Open pa man ko sa possibility if ganahan pa siya mabalik. Pero hopefully, that time also, I'm fully healed na po. Bason, that time, ready na me. Pero if dili na, at least karon nga time, ga-move on ako. And I'm trying to heal from all the wounds. Charot lang! Actually, wala pa na ako na-public. Karon lang? Nga, nagbulag na mi. A lot of friends were asking about if kami pa ba. Pero actually, guys, wala na mi. At least it's official. Official? Oo. Officially unofficial. Wala na yun. Kanara? Thank you na lang. Thank you na lang sa tanong!